Way sukod ang kaguol ni Nanay Donatella, 65 anyos, inahan sa managsuong Ramil og Roderick Leison, nga gikatahong nagkagubot og miresulta sa kamatayon sa usa kanila. Nasayran nga gipuspusan gamit ang 2x2 nga kahoy sa manghod nga si Roderick, ang igsuon nga si Ramil nga maoy hinungdan sa kamatayon niini. Apan nasayran nga nahitabo ang pagpamuspos human nagmaoy si Ramil og misuway pagdunggab sa suspetsado. Nahitabo ang dugoong insidente alas 9:30 sa Martes sa gabi, Agosto 22, 2023 sa Sitio Luyo, Barangay Adlaon, Bukirambahin sa Dakbayan sa Sugbo. Ang panghitabo ni Ana kay murag ning hubog-hubog na ang biktima. Then ning agi ang iyang igsuon, iyang gi-try og kanang dunggab ato iyang gibuak nga botilya. So nya ning kuan ang igsuon ning iyahang ang manghod ning kuan iyahang gi instead go iyahang gihapak og kahoy ang kuan ang biktima resulting to its death. Ang biktima nga si Ramil, 40 anyos, samtang ang suspect nga si Roderick, 38 anyos. Sa habig ni Nanay Donatella, naglisod siya sa pagdawat nga miresulta sa kamatayon sa iyang usa ka anak ang maong insidente. Taliwa sa nahimo ni Roderick, iya kining gihulagway nga buutan gayud og gani mutabang sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan pinaagi sa pagpanguma. Dugan niya nga walay sab kini bisyo. Butan ko. Wag ito labas sa napuno lang kato siya. Ay siya, dunggabon man siya. Samtang giangkon hinuon ni Nanay Donatella nga ang namatay nga si Ramil, bisyoso o gani mausay suspect sa pagpatay sa iyang igsuon ni adtong 2014. Dugang niya nga dunag yoy mga higayon nga kalit lamang kini magmaoy kung makainom og ilim nang makahubog. So na siya, nung katuig nagwikas paggawas niya. Nibuhat niya po. Bago pag yung nibalik sa bisyo kay katigong-tigong matugkwarta siyang pagpanguma. Tukwahaw lang nibalik sa bisyo di. O na, wild kayo sige. Hapit kada adlaw. Aniros na huna, kada adlaw namin. Kada gabi. Gipasalig sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga palawman nila ang investigasyon sa kaso. Samtang padayon pasab nga gipangita ang suspect nga si Roderick. Sa pagkakaroon wala pa nag-file ang kaso ang pamilya. Both man sila single but ana pa ang mga ginikanan nga wala pa naka-decide ang mga ginikanan sa pagduso og kaso. Subay ni ini, nanawagan si Nanay Donatella sa iyang anak nga mutahan na lamang sa kapulisan. Nanawagan lang ko ni Murek nga mo surrender ta. Kay ako Rek, andam kong pasaylo ninyo sa kusa. Iwa man ko ilaing mahimo. Dawat naman ko sa kamatuoran din sa kalibutan. Kay di magtay makabuot sa atong kagalingon. Kini si Mary Francis Lynn Kaayon alang sa MyTV Cebu.